Usay padan agayo ug inyong kahayag at ubangon sa mga tawo aron makita nila ang inyong mga kamaayong buhat ug mag-guide sila sa inyong kahayag at ang kahadlok si Ginoo may sinugdanan sa kaalam. Siya ang iyong mga panalangin sa Diyos aron atong maibawan ug mabuyan sa ang tanan nga matuod ug ang tanan nga matarong. Busa mag-apo kita na panisubad, Ginoo, hatagi kami sa Espiritu sa kaalam. Ginoo, hatagi kami sa Espiritu sa kaalam. Ginoo, ang Diyos, imo kami gibuhong sa pagkadakong gugma. Busa itawag kami ug tinuod gayud na kami imong mga anak. Tabangi kami sa paggamit sa aming mga tunan aron nga mas tin-aw namong masabtan sa Kristo nga diyakagan og sumbanan sa inyong bagong pagbugna sa iyang paglambo sa kaalam, patuigon o grasya. Itugot na sa among paglambo sa among pagtuon, lugubo usab kami pinaagi sa inyong grasya, nagaampo kami Ginoo. Diya sa imong providensya, imong ginibo nga ang pagtambayayong mahimong pamaagi sa kauhan ng pag-uswa. Itugot na ang tanan na pinugyanan sa pagtudlo kanamo, magtudlo usap kanamo sa pagtuhan alam sa kaima. Nagaampo kami Ginoo. Ikaw ba o ang tigpugna at tigpanalipot sa tawhan ng dibidad? Itugot na ang mga kaayuhan na bunga sa maayong edukasyon, ikapaambit usap sa tanang katawhan sa tibuot talibutan. Nagaampo kami Ginoo.